Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBC mamuna sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga bay magapagatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kining inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanginaot nga nakapagpahuluna na kamustag sa tagsa niyo mga lingkuranan o manosab sa tagsa ka mga reducits aron sa ingon niya nahap sa inyo pagtimutimbang ni mga magamit sa pagpamati ni higayon na karon ug ako magapanginaot nga ang panalangin ni Master kanunay tanay paabot is tagtag sa mga kagalingon hatagan kamo ni sa Kabasko Kapiskay sa mga panglawas. Labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong mga tagstag sa kamapahuna-huna aron sa inyo nahap sa inyo pagtimutimbang ni mga kamaturan nga amo pagpadangat ya kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mga pagbasahon kana dili ron sa pako na Biblia. O kini nga tulumanon paday ni patalayhugan ni Sibihan sa Power Radio, Kabuses ato ni. Magsugod kita sa alas 7 sa gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O dito sab dapit sa balingasag sa Way Kurat Radio FM, mabati usab ninyo karong alas 8 paingon sa alas 9 sa gabi nga pagadumalahon usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ug sa kauban nga mga ministro. Ug nga usab sa Radyo Ultra mabati usab matag alas 10 buntag mulungtad hangtod sa alas 11 ug ingon man usab sa dapit sa Dixkeo sa Teleradyo mabati usab ang programa magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alas 2 sa kahaponon matag Domingo kana. Og dito sa dapit sa Iligan City mabati usab sa Radyo Bandera magsugod sa alas 3 mulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon. Og dito usab sa DXMM FM sa Calamba mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. Og sa RMN DXDR Dipolog mabati usab ang programa matag Domingo magsugod kana sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. Og sa RM Index PR Pagadian mabati usab tunga sa oras sugod sa launa mulungtad hangtod sa launa imedya sa matag Domingo kana. Og dito sa dapit sa Bayugan mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod kana ang programa dito sa Bayugan alas 8 paingon sa alas 9 sa buntag. Valencia Bukidnon sa Power Radio 97.7 FM magsugod gana ang programa alas 3 mulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon og didto sa dapit sa DXRE FM radyo natin sa Manolo Portich Bukidnon mabati usab ang programa magsugod sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 kahaponon. Og sa umaabot nga karong January mabati usab ang programa diha sa dapit sa DXMB Malaybalay Bukidnon o Malaybalay City Bukidnon mabati usab ipahibalo namo kana mga kaigalaan ug mga kaigsunan og dito sab dapit sa Dipolog kaming na pod nga adunay mag-open sab didto og radyo sa FM radio nga sibulungtad sa alas 12:15 sa kaudtohon og didto sab dapit sa DYHR sa Toledo magsugod usab kana sa kaadto kamuanang mga dapitan naa ang programa sa PBCM gitawag og mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga gidumala usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio sa bisan asa nga mga dapit. Og nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan o mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Warlito Sabit magapagiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, aniya pang usa ka ministro. Kamusta kaninyo mga kahilaan o kaigsunan ginisab si Brother Rumira Makamos katambayayong karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan haron makapadagat kanato sa para pangkaluwasan. O karon ibalik ko kamo sa kang Brother Macarayo. Ang tema nga atong pagaisgutan karon ang kabahin mahitungod sa atong pagatiman sa pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bendilio kay ang iyang tirada hit and run presentasyon. Ang iyang buhaton kun dunay mga bugat nga mga pangutana nato dili niya gatubagon. Pero ang iyang bula-bula nga matud pa na niya naa say mga ubang mga pangutana nga dili kuno gatubagon sa mga ministro sa BCM pero sa uban nato ta hit and run presentasyon. Tungod kay ang iyang buhaton mga take siya balik-balik yaga-yaga kadto sa atong magtutudlo unya wala ati man na dili niya isustain ba ang mga pangutana namo ug ang iyang prinsipyo baruganan nga amo nang gipadayag sa kahanginan nga gitubag ang iyang mga pangutana ug ang iyang mga isyu bisan dili ipaagi pangutana basta gibuhian yang isyu
batok sa mga ministro sa BCM, gatiman na mo, gitubag na mo na kanunay. Kaya mo na among prinsipyo, balik-balik ko na ko, dili miga pang hilabot kung wala may hilabti. Proverbio 30. Summarize ko na, kung ipabasa sa mga kauban, kay kadaghan naman na mo nang gibasa diri sa kanginan. Unya na sa 14:16 po sa Roma, nga, dili pasagdan kung adunay panamastamasan ang mga butang nga imong ginapagkamatuod. Na mamangani nagpasakop ganita sa atong baruganan tungod kay nagtuo ta nga kana mo'y tinuod, gidawat nato nga kana mong atong pasakupan nga pagtulunan kay kana atong gituohan nga kana tinuod. Ana sa tema kay naa lagi ta sa nasod nga gitawag og demokrasya. Munang gilatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagan tag freedom of speech, gitagan po tag freedom of religion. Busa dunay libertad ang tao sa makadaghan namong gipadayag diri sa kahanginan, may kagawasan ang tao sa pagpili asa ang baruganan nga imong pilion. Ang problema karon kon ang imong pagpasakop sa pagtulunan, unya labi na kun ikaw nagwali nagdipinsa ang imong pagtulunan, hilabtan po ka sa isig ka pagtulunan nga dili nimo kauban. Iyon ana nga sistema mao nang giingon ni Pablo nga dili pasagdan, dili hilabtan, diha mahitabo ang pagtinubagay o ang pagtubag sa mga isyo kaysa makadaghan namong gibasa, walay lagi isyo nga amo laging tubagon kung wala gid pud lagi wala lagi mga isyu pong gibuhian sa among katbang. Pero dunay mga isyong gibuhian sa among katbang, diha na ang mahitabo nga na bugno sa tali sa pagtuo ug bugno mahitabo ang lantugi. Ingon ana nga sistema. Unang Timoteo 6 11 ug 12. Unya naa pod sa proverbio mabasa pod nga giingon nga pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong katawo 25:9 sa proverbio. Ingon ana nga sistema. Bosa giplastar na kong tanan. Ingon anira, adtong miaging Domingo. Adtong previosa nga mga Domingo subayon ko. Iyang prinsipyo nga matod pa na niya. Akong tanawon. Atong tanawon kay nag-ingon man siya gud nga ang muhatag og desisyon mao man ang listeners. Ipabati ko na karon. Ipamplastar ko ni. Diha nato isukad ang atong mga pagtubag ug ang akong mga pangutana nga dili gyud kaya na tubagon ni Bindilyo. Kay kun kaya pang tubagon sa Radyo Ultra ang among programa alas 10 paingos alas 12. Ang buhaton namo i-email namo na ngadto sa Dipolog. Unsay among pagtubag sa isyu ni Mitchell Bindilyo sa Radyo Ultra pag abot sa alas 12 sa udto paingos alauna, mabati na ni Mitchell Bindilyo ang among tubag nga gibuhian sa isyu diya sa Radyo Ultra. Ang buhaton po ni Mitchell Bindilyo, mo program po siya karon, tagaw-taw man siya, alas 7 magsugod, payos alas 8 di pulog. Ang iyang pagkahilabto nun, nipalit lagi undog oras diri sa Misamis Oriental, sa Balingasag, gaduol raguna, kining giwalihan na mo karon, kuan man Villanueva, gikan lugar diri sa Villanueva, paingos Balingasag, duha ka lungsod na, usa ka lungsod na ang kanang anggap, ang lungsod sa saan? Villanueva, unya sunod paingon lugar sa Balingasag, lungsod sa saan. Unya gikan sa lungsod sa saan, mao na ng Balingasag. Mao na nga diha nagprogram si Mitchell Bindilyo. Unya sa saan Misamis Oriental, nga gitaliwad-an ining among giprogramahan karon diri sa Villanueva. Unya kay kung dunay mga wala masinati, unya bag-o pa nakabati ining among programa, ingon ani nga sistema, tan-awa ang pagkahilabtunon ni Mitchell Bindilyo. Pero ayang pagkahilabtunon so palpal pirmi. Niya, ang hasaan kitaliwad-an sa Balingasag ug Villanueva. Ang hasaan naa di nasakop ang Barangay San Antonio mao ang main office sa pagtulon ang PBCM nga maoy gisigig kubi ni Mitchell Bindilyo. Unsay purpose? Ngano nga nisulod sa programa sa DXDR hook up sa Balingasag kay gusto niyang latuson kunuhay ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Labahan niya, pero muna'y makadaga na mo nga pagbalik-balik sa kahanginan, manlalaba tuod ni Mitchell Bindilyo, pero moora po ni labandero pong bulingon o agi. Mo na sistema, lago lang ya pong agi. Nga naman, tungon kayang paglaba is yung gibuhian, nagkalupiti gani ka, di gani ka katubag, di gani ka kasustin sa imong isyo, muna'y giingon nga dili pa ka maayong mula batiba. Ingon na nga sistema. Kung nagtuo ka nga maayong laki ka, diya sa DXDR di Pulog, baka daghan ako ning balik-balikon. Ang mga ministro sa BCM dili gyud mo ilang ikaw may kanlaki. Kung kanang imong mga prinsipyo mo'y buhian, sige magkakasulpapal. Maisyos kahanginan diya sa iri, tinubagay, binayluay, imo amo alas 12 pa alauna, imo alas 7 paingos alas 8 sa gabi taas pa kag i-research do.
Unta, kung nalantaw ka sa YouTube, imo man ning malantaw ni sa YouTube ning among mga programa. Tuni, tumaga. Niya, gikan sa alas 12, maminaw ka sa DXDR, dipulog sa among isyo, o sa among pangutana, unta. Gikan sa alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, doon na pa kay unom ka oras. Sa imong pag-research, unsaon nimo paglatos ang mga ministros PBCM. Unsaon nimo pagtubag ang isyo sa PBCM. Unsaon nimo pagtubag ang pangutana sa mga ministros PBCM. Pero imo ba nang gibuhat do? Wala. Nagpasabot, dili nimo kayang tubagon ang mga pangutana sa mga ministros PBCM o ang mga isyo. Pero ang imo, sige ka supalpal, sige ka tubag. Mayingong kapanlitan, asay wala matubag. Bino, tubag ako no. Hay tinod. Si Mrs. White, kiniyo, iuna ko ni, dili ko ni pabati ni pag-una ning kwan. Kining, iuna ko ning akong paningil, nga wa gini mo tubaga. Ipabati ko na karon ng ihang mga isyo nga gitubag namo og ang amo diha mi nagsukad sa pangutana. Kining basahon na unsa ni? Di ba basahon lagda? Kining basahon nga akong gikuptan. Kini. Gitawag andalan paingon kang Kristo. Kinsa man ni? Inyo man ni. Kami si White man ni. Kining akong gihawiran. Kini. Mga panghitabo. Kini unsa maning basahon na gikan sa kasing-kasing. Kinsa ni kami si White. Unya unsa imong prinsipyo? Ipabati gan ako yung prinsipyo. Ipabati na ako yung prinsipyo. Unsa si Mrs. White? Para nimo. Kay tan-awon ta. Tan-awon ta og kini kaya ba niyang tubagon? Kaya ba niyang tubagon ang among maningil nako, maningil nami sa among programa. Nganong wa kay tubag-tubag. Dako ra ba kag utang namo do? Bindilyo, dako kag utang namo. Unsay utang nimo? Ang among mga pangutanan di mo tubagon. Kami sigig hatag tubag, ikaw wa mo tuwag. Sa ato pa kung ang among pangutana silbi utang nimo sa kahanginan nga dili mi nimo tubagon, wa kay tubag-tubag mo nang utangan pa ka namo sa imong pagtubag sa among pangutana diha nimo do. Wa paunta ka manghilabot sa mga ministro sa PBCM. Wala untay pangutana nga buhian sa mga ministro sa PBCM diha nimo. Nya, tan-awon gyud nato. Giingnan ka man namo ang ministro sa PBCM. Tungod ra ba pus inyong kauban nga si Pastor Bindilyo. Sa tanan pod nga mga pastor sa SDA, kinira pod si Bindilyo ang among kanonay gisgutas kanginan kay maorang po ni hilabtunon diya sa pastor sa SDA sa pagkakaron. Depende na kung doon mo hilabot. Nanara man na sa SDA. Nga mo, ready may kanonay sa pagtubag. Nanara. Naon sa'y gisulti ni Mitchell Bindilyo, bahi ni Mrs. White. Unsay pag-ilan nimo ni Mrs. White? Ang pag-ilan nimo ni Mrs. White, unsay giingon nimo? Si Mrs. White. Nihatag pa kag challenge. Ang imong gihatag nga challenge, niyo. Gusto ka mamati? I-review na mo. Tanawa, unsay gisulti niya? Pasensya na ato among ipabati tungod kay pagkuha atong record sa among kauban diha masasakyanan. Unsay gisulti? Ni challenge. Any religious program, any preachers, any ministers, basa mo sa basahon nga makaprove mo nga si Mrs. White propeta. Nganong mugawas manas imong babado? Nganong mugawas manas imong baba? Unsay prinsipyo ni Mitchell Bindilyo? Niingon siya. Kay nangutana siya, asa mabasa, unsang basahona, nga makaprove mo nga si Mrs. White, usa ka propeta. Kay nangutana ka, o nag-challenge ka, nagpasabot, di gyud wa gyud mabasa, nga basahon, base sa imong prinsipyo. Natanawon ta ha? Unsa gyud prinsipyo sa SDA? Ang prinsipyo sa SDA dili lang usa lang ka basahon ang imong pagabasahon. Daghang mga basahon nga imong pagabasahon. Kini inyo man ning basahon no, ang dalan paingon kang Kristo. Ipabasa ko sa anis kauban ako. Pahina 123, Brad Warlito kanang gibadlitan palihog pagbasa na.
Kana lang gipambadlitan punto ang atong kuhaon. Giingon din Brad Macrayo sa mong pagpahayag, giingon ang kasulatan kinahanglan nga itandi sa laing kasulatan, kinahanglan nga dunay aminatudong pagpangita o may gingon may nampuong pagpalandong ang nana punto ra gingon, kana gibadlitan ra kutob diha. Unsay gibasa? Ang kasulatan kinahanglan nga itandi sa laing kasulatan. Dinhi natado. Unsay gibasa namo nga basahon? Dalan paingon kang Kristo. Na itandi na nato. Ang among kumparahan, ang inyong basahon, dili sa kumuadtos ubang basahon ha, ari sa kus inyo, mo ni among sugdan pagpaningil, nganong dili nimo ni gatubagon. Ingon ra ba ka, nga matod pa nimo, oy, asa mabasa, ngang anak sa Espiritu Santo tawag og birhen, mo ni dugay na ni pagutana, wa tubaga, gitubag namo gani sa Radyo Ultra. Kini karon, ako po ni ko, nganong wala po nimo ni tubaga, sa kadugay na namo nga gipangutana. Unsa man katubag ka dili? Unsa man kabalo kag tubag dili? Ana ra. Og di ka katubag, nagpasabot di nimo kayang rason sa mga ministro sa BCM. Na kini i-compare na to. Dalan paingon kang Kristo, sa English step to Christ. Atong tan-awon diri kining lagda. Unahon sa nako ni, kining niya dinhi sa gitawag og gikan sa kasing-kasing ni Mrs. White. Be pabasa ko ni kauban ako ministro be. Gikan sa kasing-kasing ni Mrs. White. Pahina 3. Palihog pagbasa, Brad Rome. Kining naadya ka nang ipabadlitan hurot, kana hutda pagbasa. Kay tan-aw nako, kay atong paninglon, kay si Mitchell Bendilio, kusog maningil, kita sigig tubag, gipanubagan na mo kanya sa Radyo Ultra o sa teleradyo sa DXKO. Pero ang uban, dinhipon nato, dadon o kini, paninglon nato, karon nganong wa sa tubag-tubag ini. Palihog pagbasa. Iyang prinsipyo, walay mabasa nga basahon nga magamit sa mga preachers ni mga ministers nga naa nga mapamatuod ang basahon nga si Mrs. White propeta. Sa ilang basahon mismo, propeta bas Mrs. White? May hiyas bas pagka-propeta? Wala. Ingon ni ang pamahayag sa nakasulat. Naglista si Apostol Pablo sa 5 ka dagko Gibutang nga sitas sa Efeso. Sige, balik ka. Sa Efeso, Kapitulo 4, versikulo 11, nagingon. Naglista si Apostol Pablo sa 5 ka dagko nga gasa sa Espiritu Santo. Mga apostolis, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor o mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna. tuwa na, post ka diyo, timan punto tanawa ang imuhang kuan nga diha ka ni post pagbasa. Unsay giingon? Ang tanang mga Adventista, Bindilyo, Adventista ka dili. Ikaw kuno Adventista kuno ka. Apila ka ni, ang tanan, sa to pa, og pananglitan, nga di ka mo angkon nga ikaw Adventista, wa kay labot ani. Pero mo ingon kag Adventista ka, apil ka ni. O niya unsay giingon? Ang tanang mga Adventista nagtuo nga si Mrs. White nakabaton og hiya sa pagpanagna. Adventista makakado. Ha? Adventista makaka. SDA man ka. Sa to pa ikaw rin Adventista o SDA nga dili mo ila nga si Mrs. White nakabaton sa hiya sa pagpanagna. Kay di man kanimo propeta wa man kay basahon tanawa ra. Sige padayon na Brad Romy. Tanaw ta. Ingon ni. Apan ang iyang kinabuhi o pag-alagad naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab dili ka tingala di ay nga wala niya wala ipakutob ang pagpaila sa iyang bulaton sa pagka manalagna lamang nagsulat siya kaniadto ang akong bulaton nagalakip sa buhat sa usa ka manalagna. 18th century, si Mrs. White, diha na, pangutana, wa pa ka matao do. Wa pa matao Mitchell Bendilio. Nagsulat na si Mrs. White, og ang iyang mga sulat, nagpaila og naghatag siya nga
usa ka ilhanan sa usa ka manalagna. Sa diyang natukod ang SDA, natukod ang SDA, ang tanang Adventista del Séptimo Día nagtuo nga si Mrs. White dunay hiya sa pagpanagna. Di modo entonces si Mrs. White propeta sa SDA. Unsay naani nimo do, bulilyaso man lagi ka do. Bulilyaso ka man lagi, di unta ka mohatag og challenge. Unsa man giingnan tabitaw ka. Kining gikan sa kasing-kasing basahon ni dili. Unya ka nag-ingon man ka si Mrs. White, nakabaton sa iya sa pagpanagna, di propeta, basahon ni dili. Ang pangutana, kinsa ning basahon, di ba sa SDA? Unsa man gyud ang imong papel sa SDA? Tigdipinsa ka o tiguba ka sa prinsipyo sa SDA? Kanara! Nganong di mo tubagon? Tubaga! Mayo lang ka maningil ka muingong kang mato pa nimo, dagang kag pangutana di mo tubag. Kami dagang pangutana. Kini lang. Balik-balikon ko ni. Nganong wa nimo tubagan ni? Unsa man ka diha sa SDA? Di ba ang pastor dipensor na? Ang kanang naadya kanang gitawag ganig mga minister kanang liman o kana ganig mga evangelist, di ba mudipinsa na sa SDA? Ikaw nagpadayag si Mrs. White, nagsulat nga siya, nakabatog hiya sa pagpanagna, gituuhan sa tanang Adventista, nga siya, dunay hiya sa pagpanagna, di, nagtuo di ay, nga siya, manalagna, nga nung muingon ka man, nga dili manalagna, si Mrs. White. Maona, niya pag yun akong paningil, wani mo na tumaga. Unsa man ka, tigdipinsa ka tinuod, ha? Sa doktrinas SDA, o tiguba ka, Tigtuis. tigtuis ka sa prinsipyo sa SDA. Ikaw rabay nag-una ani do. Ikaw rabay nag-una ani. Ingon anak nga sistema. Kung kanus aka magtagaw-taw sa balingasag, way hunong, way putol. Ang among pagpaningil di nimo og pagtubag sa pipila nimo ka mga isyo. Pero og wala na ka magtagaw-taw diya og di na ka mo hilabot sa mga ministro sa BCM, wa po may tubagunon kay wa man nimo hilabti ang mga ministro sa BCM. Pero kanus aka mang hilabot, pasensya na lang ta. Pasensyahanay na lang ta kay latos gitas kanginan. Nanara. Imong gibuhian ang imong isyu sa ere. Gipakauwawan nimo ang mga ministro sa PBCM sa ere ang pagtulunan. Kusog ra ba kami yung pike? Kusog kamo yung pike? Mo ra po ni pike nga kanunay makalato sa dili pike. Ha? Kuyawas ang pike gilato sa pike. Na? Unya ang dili pike di makasustain, di katubag sa mga pangutanas pike. Kamo nga nagsunod, kamo nalay maminaw, kamo nalay musabot, kamo mo timbang-timbang anang iyang mga isyo. Tagaw-taw sa balingasag, paminawi gani, ang iyang programa balingasag. Alas 8 hangtod sa alas 7 pa sa alas 8. Kaya tagaw-taw siya, dungan. Ang akong gipaabot nga hook up po unta niya iyang programa diri. Kaya pwede man tamuhangyo og bakante pananglitan, og naaman bakante mang alas 8 pa yung adto mi sa alas 8 pa alas 9. Siya ang hook up balingasag sa Dipolog, hook up diri alas 7 gabi pa alas 8, hook up po dito balingasag, hook up po sa Villanueva para tubago na mo alas 8 alas 9 tan-awon ta og di pa magkalupiting agi sa isyo. Ara, nani apa? Basahon nilang gikan sa kasing-kasing, basahon po nilang lagda. Unya unsay giingon diri sa lagda, do, di ba makadaghan na mo ning gibalik? Kinsa man ning basahon ning lagda o para unsay purpose ani nga naa ning basahon lagda. Kining lagda ni adiri ang mga pagtulunan sa SDA. Kung dunay magpabautismo sa SDA o magpamimbro, magpili ang mo bautismo, mupili ang mo pasabot, hain aning gusto niyang idoktrina aning nakasulod sa lagda. Unya kay nag-ingon man ka, tanang ministro, pastor, basa kuno mo. Og makabasa ba mo nga naay basahon ni si Mrs. White gitugan nga siya manalagna o propeta. Gipangutana ka namo lagda basahon ni dili. Basahon kinsay tag-iya. Di ba SDA? Kang kinsa ni? Kinsay tag-iya ni? Si Mrs. White. Question. Unsa mga pagtulunan ni? Usa sa mga pagtulunan numero 23, pagtulunan 23 naas numero nga pangutana 9 bigjes. Pahina sa 61, 61, giingon, unsay gisulat sa pahina sa 61, giingon, no? Sa pagtulunan, 23, pangutana, gikas 1, paingos 10, unsay pangutana, arilagos 8 ug 9 nga pangutana. Pangutana,
unsay giingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus sa tagna sa bugna. Sa bugna 19:10 ang espiritu tagna, busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay mandalagna. Sa pangutana 8, tubag numero 8, gigamit ang sitas bugna 19:10 ang espiritu tagna. Giingon dayon diri ni Mrs. White o sa Adventista del Séptimo Dia nga kining giingon, ikaw ra bay gipahinungdan ani? Wala na mo ni basaha, wala na mo ni dalas ire, ingon nga nang hilabot mis imo mga kauban. Kung kinsa ang among purpose gigamit gibasa kini, ikaw kay ikaw may hilabtonon sa mga ministros PBCM o sa pagtulon ang PBCM. Kanara, karon, unsay giingon ang katapusang iglesia kinahanglan magbaton og manalagna. Pangutana. Ako'y mangutana ha, para matinawan ang naminaw sa programa Mga Langit ng Lamdag sa Kinabuhi. Dunay katapusang iglesia kinahanglan duna kuno'y manalagna. Kinsa ang gisayt nilang katapusang iglesia o kinsa pod ang manalagna sa katapusang iglesia? Matubag ka na kung atong basahon ang padayon ang ilang basahon. Nanasab. Numero 9 nga pangutana, numero 9 tubag. Pangutana, ang ihiya sa pagpanagna gipailaba sa mga Adventista del Séptimo Dia. Gipangutana na. Kana kunong tagna sa bugna 19:10 espiritus tagna gipailaba na sa mga Adventista del Séptimo Dia ang hiya sa pagpanagna. Gitubag. Oo, kinsa man kuno ang ila kunong nakabatog hiya sa pagpanagna diha sa Adventista del Séptimo Dia. Tubag si Mrs. White. Ellen G. White, giila nga nakadawat, kasi nag-ila, ang mga Adventista daw, nakadawat ning hiyasa sa pagpanagna. Ang iyang daghang masinulat, nga gibilin niya kanamo, nagdala sa matuod nga ilhanan, nga gibutang sa Biblia, usa ka matuod nga manalagna, kinsay nag-ila, nga si Mrs. White, usa ka manalagna, ang tanang mga Adventista del Séptimo Dia, munang gipangutana kanamo, Adventista ka dili? SDA ka dili? Kung SDA ka, o pastor kas SDA, muila unta ka, nga si Mrs. White, nakabatos pagpanagna. Dawbe, kay niingon man ka, si Mrs. White, dili manalagna. Di, nagbulag karon si Mrs. White, o ang tanang Adventista. Ang pangutana do, asa man tao ni muna gipangahoy o gipangamuti, asa man kananangkong, anang imong prinsipyo nga si Mrs. White, dili manalagna. Mga kaigalaan, tanan nga mga Adventista, si Mitchell Bendilio ray naglahi. Si Mitchell Bendilio ray naglahi kay ngano ang mga Adventista nagtuong nga si Mrs. White propeta samtang si si Mitchell Bendilio wa mo ila nga si Mrs. White propeta. Kamo mga pastor nga maayo mo dipinsa sa inyong simbahan. Tanawa gani ang sinultian sa inyong kauban og nahusto pa ba na og tarong pa ba na. Na tanawa. Na Nay giingon Brad Bacarayo nga tubaga na Mr. Bendilio kanang tungutana kay dugay naman ang kuan nga waman tubaga nimo. Oh, muna tubaga na karon nana, di ba giingon mo prove me. Unsa man ka, tigdaot ka sa inyong doktrina, tiguba ka og tigtuis, og tinuod kang mo dipinsa. Unsa kada kung guba ang imong gibuhat nga makadaot sa SDA. Tanawa gani. Pag maunay prinsipyo sa SDA, kung kami banggaon ninyo sudlan mo, madaot ang inyong doktrina. Kanana. Asa madaot? Mugawas ang akong pangutana. Mugawas ang pangutana sa mga ministro sa BCM. Kinira, ang katapusang iglesia, maumang kaha ang Adventista. Na mao na ni karon. Mao ni ang dakong kadaot o dakong kagubaan sa inyong doktrina o maunang paumani nato ang imong prinsipyo. Kay si Mrs. White di makapropeta, unya nagpamatuod man mong ang SDA tinuod, unya giingog katapusang iglesia. Now, ang katapusang iglesia, butangan man kag manalagna, kinahanglan man ka, mandatory man ka, nga dunay manalagna, nganong muingon ka man, nga si Mrs. White, dili manalagna, nga mao man ay giilang propeta sa SDA. Kung dili manalagna si Mrs. White, dili tinuod ang SDA, nga katapusang iglesia, kay wa man mabutangig propeta. Do, mahimo lang tinuod ang SDA, katapusang iglesia, kung dunay propeta. Pero samtang nga di ka makatudlo kung kinsang propeta diya sa SDA, nagpabilin ang among prinsipyo nga ang SDA di pa tinuod base sa imong prinsipyo. Na, tanawa lagi. Muna giingon, batikos ta do. Kuskos, batikos. Na, labatiba ang nahitabo. Labatiba yun. Ano man. Na, tanawa,
ang katapusang iglesia, kinahanglan dunay propeta, pero si Mitchell Bendilio, nag-ingon ang iglesia, del Septimo Dia Adventista, matod pa niya katapusang iglesia, pero why propeta? Do, kinsang propeta ang imong ikatudlo des isde? Ambot mo kag magtudlo po kag propeta des isde, yung dawaton mapod sa kauban nimong Adventista, kaya ang giila nila nga propeta des Mrs. White man. Tanawa lagi. O wala pa ka mga sa pagsigig pangatake sa mga ministro sa BCM, dili unta ni madala sa ere. Saon man gud nga lebtonon mo Bendilio. Oh, mao na. Oh, mo na giingon nga lebtonon magukuno sige di gid mahimutang si Brad Warlito sabit na tanawa. Do. Nganong wala man nimo ni tubaga? Ang pangutana ani maura ni wa gid mo tubaga. Sayon ra kay tubag. Ang tubag, way propeta o naay propeta? Anara. Niingon ko sa pangutana, ang katapusang iglesia Adventista man ka, kinsa di ay ang manalagna diha sa katapusang iglesia. Kay kundi ka mubutang og manalagna sa katapusang iglesia, mag-intonsis ko ang isdi, di pa di ay tinuod. Iya sa Dios. Kay wa may manalagna. Tanawa. Pero nahibalo mo, Brad Warlito, nahibalo ka, Brad Romy, nga nung dili kasi katubag? Wala mo nahibalo, mangutana mo na ko. Panguta, ang akong tubag mauni. Kay kun mo tudlo siya nga si Mrs. White, propeta, mapaninglan man siya, kay iyang gusto, litra por litra mang ipabasa Tomas Eugenio's Biblia. Unang maingon siya, tinuod ba ang Espiritu Santo? Tomas Eugenio, litra por litra mabasa, nga siya Espiritu Santo. Mapaninglan man po siya. Asa po mabasa nga si Mrs. White, mao ang propeta sa katapusang iglesia. Dihada! Mao na kasi Bendilio na niguro. Pero siya pagpaniguro, nawawan kay gano, wa may tubag-tubag sa tupagtana. Nahurot na lang tuig. Muabot lang 2020. Wagid na tapos lang isa ka tuig ng atong gibilin niyang pangutana, wagid niya tubaga. Si Bendilio, mo ni, kung kanus-an siya batiog, kung kanus-an siya bation og kaikog sa mga ministros BBCM, amo tabo po ni siya ikog. Ikog ba katubang kanabayan ka? Maulaw siya ba nga matay ni? Sige, paninglas mga ministro. Dili man ko ako kayang tubagon eh. Ang ato ikog. Ay nato, pasagdi lang ko ng imong. Kanang imong ikog, ipagawas ko na. Balag mo nagtaluto bang naputol. Mura bang taluto na putol ang ikog. Kanang ikog sa taluto. Kung imo na siya, kanang maputol ikog sa taluto, maliyok-liyok, yapo na, kitiw lang kung agigod. Balag respitar, tubag ba? Balag pagtubag, bakuti lang yapon. Na nasa sistema. Kaya mo tubag niya, magyapon ni Kwan. Muadto siya dito kasi Mrs. White propeta. Na, gibuking na po niya ang giingon si Mrs. White. Walay basahon nga magtugan nga siya propeta. Natanawa mo, giingon lagi nga. Kung asa siya dagan, mo giingon kalayo sa ibabaw, kalayo sa ilaw. Mura siya, bingka ba? Bibingka nga, kana bitong, kalayo sa ilaw, kana bitong pinapagod. Pinapagod. Baga din sa ilaw, baga nga to sa ibabaw. Kung moingon siya karon si Mrs. White propeta, nabakak na insulting, way basahon nga nagtugan nga si Mrs. White propeta. O kung moingon po siya nga si Mrs. White, iya po na karong, kung ano po karon, moingon po siya nga ang katapusang iglesia mao ang tinod ang Adventista, mapaninglan po siya. Kinsa ang manalagna diha ninyo o propeta sa isdi. Munang laktod pag-istorya si Mitchell Bendilio gilis dan ginani unsaon ni pagtubag. Og sa homework pani, assignment paning gihatag sa maestra ngadtos iyang estudyante. Zero gyud kay wa may katubag. Itlog nga wagi mahimos Bendilio. Itlog ang nakuha ni Mitchell Bendilio. Ngano man og kini ato kuha pani pag-abot dito ato paninglo ng ato nga pagkaugba, pagpas na sa katong assignment o homework nga tubagonon zero butlog ni si Mitchell Bendilio. Busa ingon ana nga kung wala palagi hilabti mo lagi na giingon. Kung kanus aka, ambot kanus aka kaamgo. Pero og sige lang yung kagkaon, sige lang yung kagdawat sa paningil sa mga ministro sa mga agwan tahana. Lantawa, sudungan na lang sa nagkalain-laing rejustisyon. Ang among gibuhi ang tubag sa imong isyo, og ang pangutana namo nga nawadwad sa kahanginan nga dili gyud nimo kayang tubagon. Kay kun kaya pa nimong tubagon, pamatudi. Tubaga. Kanunay sa imong programa upat man ka nakarejustisyon nimong nagtingog. Hook up gikas dipolog. Imo nang giyaw-yaw na. Na tanawon ta unsa pagigisulti niya. Ang kapayasong dako
Ano ni ingon kung kapayas? Mo ni giingon may pangkapayas sa mala kay makaon pero ang kapayas dito sa na ni Bindilyo. Ay mo na giingon perteng dako ang kapayas di gina makaon. Unsay gisulting Bindilyo? Nya, ang iyang bula-bula sa iyang baba. Pila kuno. Maingon ta. Na ba gibula-bula si Bindilyo kun sa iyang baba gon ingon mo kapayas? Nya, paminawan ta. Nya. Unsay gisulti niya sa previous niya nga wali? Nag-ingon si Mitchell Bindilyo. Unsay iyang gisulti? Oh, paminawa. Igsoon, tuganan ta mo. 38 ka version ang Biblia nakos balay. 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 Bag-o pa ni nasupalpal na. Nasupalpal ni adtong niingon siya nga ang Horeb dili kuno lahi kuno og ang Sinai. Napamatud-an na mo nga ang Sinai og ang Horeb usara katunas Malakias ug nas Deuteronomio. Laing supalpal ga dili niya kayang tubagon bag-o pang isyo. Nag-ingon siya si Miguel og ingon man si Hesukristo usara. Unya nag-ingon dayon siya nga matod pa sa iyang prinsipyo nga si Mrs. nga kini si Mrs. White kay sakop man ni siya kini si Mitchell Bindilyo baya kuan baya ni kanang unta og imo ni siyang huna-hunaon kini si Mitchell Bindilyo ingon ani ra nga sistema unta muila sa ni Mrs. White nga propeta ingon ani ra unsa gyud ay sa di pa nako ipabati ang iyang kuan gipaningil mo nga sigil og ingon man Kristo o sara og matod pa na niya si Miguel asa kuno mabasa nga ang Miguel o Michael anghel ana wa ra ba niya isustin na wala na niya isustin tan-aw na to atong tan-aon unsay gisulti niya nganong si Mrs. White dili niya gailhon nga siya propeta kay wa kunoy mabasa pero nangabasa na nato mga basahon karon ang pangutana ila ra mismong basahon. Wa nami mo adtog uban pang basahon o mga referensya ila nang basahon nagtugan. Busa kinsay ni supalpal ni Bindilyo, ila ra mismong basahon. Kinsay nagsupalpal iyang mga kauban ug ingon man si Mrs. White. Tinod ka Nga na. nagpaila nga nakabaton siya sa pagpanagna. Ug giingon por sa basahos lagda. Ambot unsaon baka ni pagbautismo ni Bindilyo sa iyang mga membro des SDA. Ambot na lang Nga ang usaon ka na. mabautismuhan kinahanglan mo dawat mga nga si Mrs. White nakabatog iya sa pagpanagna. Oh, di nangambot-ambot ganing kauban ministro karon. Kay ngano man, ambot si Bindilyo kaya bagid po niya nga kining tubagon ang isyu namo. Na niya pagyod. Unsa di ay kuno si Mrs. White sa prinsipyo ni Mr. Bindilyo. Si Mr. Bindilyo klaro nga kini si Mitchell Bindilyo dili ginigaila ni Mrs. White. Ngano? Unsa kuno si Mrs. White? Diha sa SDA kun unsa ni si Mrs. White sa SDA pasagdan tas Mitchell Bindilyo sa iyang giistorya unya siya ra poy ni supalpal sa iyang kaugalingon unsas Mrs. White daw diya sa SDA niyaw Nasabta rin nga galawat o pa niya. Ang Seventh-day Adventist si Ellen G. White nagtukod. Sa sunod, ako mong dadaan og dokumento na si Mrs. White converted lang. Alang nila, ang converted mo na itaon mo na nagtukod. Okay, ato na. Ang tanawa nanaha unsa di ay gi sulti ni Bindilyo gaila ba ni nga si Mrs. White nagtukod o co-virtual founder wala ang prinsipyo ni Mitchell Bindilyo converted unsay converted kuno founder ba kuno na dili kay converted lang sa ato pa nakumbinsi lang siya nakabig siya buti pasabot kung si Mitchell Bindilyo ato pauman ang iyang prinsipyo converted lang si Mrs. White sa ato pa diha ng SDA sa wala pa mag-SDA si Mrs. White kay converted man siya sa ato pa nakumbinsi lang siya dito sa SDA sa ato pa kay nagkumbinsi wala pa siya mag-SDA diha ng SDA karon mo nang giingon converted lang kay dili siya musugot nga si Mrs. White mo gawas nga siya pod founder sa SDA gitawag po kining nga maoy nagsugod pero onsay iyang gisulti sa uban niya nga mga pahayag nag-ingon siya nao itong Kristo.
nga ang imong gidala-dala Seventh Day Adventist man nga nag-angkon ka ikaw tinuod. Waday ka kabalo nga ang sinugdanan sa Seventh Day Adventist. Pos kong kaniyot, kining iyang gikatinubagay, kuan man Seventh-day Adventist Reform. Nilain ba? Ha? Unya, parehas lang prinsipyo, nagbantay Sabado, giatake niya. Unsay iyang gisulti? Niya, pareho man ta. Nasugda na maungalan ang nagbugna ni nga sila ni Mrs. White. Tuwa na, balikan taragod. Na, niingon siya nga si Mrs. White converted lang sa SDA. Pero kinsa gikunoy nagsugod sa pulong SDA. Paminawan ta, balikan ta. Itong Kristo nga ang imong gidala-dala Seventh Day Adventist man nga nag-angkon ka ikaw tinuod. Waday ka kabalo nga ang sinugdanan sa Seventh Day Adventist nasugda na maungalan ang nagbugna ni nga sila ni Mrs. White. Tuwa na, nag-ingon ka si Mrs. White converted sa SDA. Unsaon man pag mugawas nga si Mrs. White converted, unsaon pagkatinuod sa imong giingon converted si Mrs. White. Nga wala pa may SDA, anak, kaya ang nagsugod sa pulong SDA si Mrs. White man. Tanawa ragon ni Mitchell Bendilio. Do, anong tagurha man ang imong prinsipyo, do? Moingon ka, do, ang usa, si Mrs. White converted. Sa to pa diha ng SDA. Kay converted man lang dahil si Mrs. White sa SDA. Seventh-day Adventist. Unya-uningon ka po sa imo na po pag kiktunubagay sa imong kauban kanhi Seventh-day Adventist Reform. Ningon na po ka nga matod pa nimo si Mrs. White mao'y nagsugod sa pulo nga SDA. Di, nag-una dahil si Mrs. White, usa dahil namugna ang gitawag SDA. Tanawara, asay tinuod anak do. Muna amo urang pangutana nga nangabahaw, wag mo tubaga. Asay tinuod anang imong gisulti, katong nag-ingon ka nga si Mrs. White converted o si Mrs. White mo'y nagsugod sa SDA. Nganong di nimo na tubagondo. Mas maayo pag kami mo ay magsigiyon nimo nga wala namo tubaga ang imong isyo. Ha? Kay kami nagsigtubag. Pero kung kami mo ingon nimo nga wala nimo tubaga ang among pangutana, tanawa. Ang imo magiyaw-yaw, diya namo gisukad ang pangutana, imo ba nang giatimando? Di ba wala? Ha? Si Benilio Magod, Brad Macarayo, mariyang katarungan, murag kabitaw ni ang Agukoy. sugod gawas ng ihang guan. Murag agukoy. Oo, mo gyud na. Oh. Na, inana nga sistema. Na, tanawa. Di, kon atong lantawon. Be, basa ko na be. Sa balaang kasulatan, palihog pagbasa andam radrome, diya sa nakasulat sa Abdias 1:15. Palihog pod pagbasa Brad Warlito Santiago, Kapitulo 1, versikulo 7-8. Si Bendilio, magkausab-usab ang rason. Kung sa Biblia, ibase. Prinsipyos mga apostol. Ang prinsipyos mga apostolis sa atong Ginoong Kristo, ang taong tagurhag panghuna-huna, mabalhinon sa mga sinultihan, pamaagi, may madawat bagikan sa Ginoo. Di good madawat Brad Macarayo kanang mabalhinon una-una. Gingon sa pagpahayag sa Santiago sa iyang Kapitulo 1, versikulo 7 sa 8 gingon, ayaw ipadahom sa maong mga tao nga si adunay madawat gikan sa Ginoo. Siya nga maoy taong tagurhag panghuna-huna nga mabalhinon sa tanan niyang mga paagi sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Himong converted kasi Mrs. White mao magay nagsugod sa pulong SDA. Wa ba day kuno ka mahibalo nga ang mato pa na subayan ko yang sultiha sa tinubagay niya sa Seventh-day Adventist Reform? Wala ba day ka mahibalo nga kanang imong gidaladala sa Seventh-day Adventist sila man si Mrs. White mo'y nagsugod? Natanawara. Ingong ka, converted. Unsaon man pagkakabig ni Mrs. White diya sa SDA nga siya may nagsugod sa SDA. Tanawara. Na, sa balang kasulatan na abagon na Brad Rome nga ang iyang gibuhat mo balik rana siyang kaugalingong kaulaw no siyang ulo. Naabas Biblia. Aduna gyud kana Brad Macarayo, ato lang pagbasahon kini nakasulat sa basahon sa Abdias Kapitulo 1 versikulo 15 nagingon. Kayang adlaw ni Jehova hadulman sa ibabaw sa tanang mga nasod. Ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini. Ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingon nga ulo. Mao kana Brad Macarayo. Oh, na tanawa unsa dayoy giingon niya nga matod pa na niya nga ang kining sa nakasulat kuno diha nag-ingon siya sa iyang pagpayag converted lang pero sa iyang giingon mo'y nagsugod sa SDA mo nang giingon do
Mura makatong giingos Biblia diha nga giingos sa mga apostoles atong Hesus Kristo usa na Santiago nga nagsulti siya nga dunay tawo nga bag-o pang naglantaw nagsudong diha sa iyang dagway sa amin unya sa diyang mitalikod siya kalimot man sa unsa iyang dagway. Nabas Biblia, sahon nako. Nasa nakasulat sa Santiago 1 versikulo 23-24. Kay kun adunay tawo nga igo rang maminaw sa pulong ug dili mutuman ini, siya may sama sa usa ka tawo nga nagsudong diha sa salamin sa iyang naong nga dala pa sa iyang pagkatao. Kay siya nagasudong sa iyang kaugalingon og unya mulakaw ug diha mahikalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Do nagsugod baya sa dunay tawo mamulong unya di mahibalong mutuman. Do, ang imong giingon si Mrs. White converted nga numang nalimot ka man do sa previous nimong wali, pagsunod nimong wali, niingon ang pugka mo ay nagsugod sa SD. Ayaw paggamitang binungaw. Kay nga naman sa diha sa sobrang pagkabungaw ni mus imong gisulti, ang may tabuan na mawawan kag paninglan ka atong una nimong giyaw-yaw. Na, o sa imong giingon na mo, ipamugos na mo nga si Miguel o si Cristo usara. Niyo, paminawa ta. Gala og igsoon ining tagnaa actually mga kaigsoon daw natin dagang isgutanan apan ato pong atagang pagtagad katong atong gi paminaw kaganiha nga usag yun ka oras igsoon nga ilang yun nga ipugos sa mga PBCM ba nga si Kristo lagi dili gukunos Miguel ang San Miguel ba dito na mas Kristo. Okay. Na, tanawa. Kami ba'y namugos anak nga si Kristo dili mos Miguel? Dili ra ba yun kami mo ay namugos anak nga si Kristo mos Miguel? Ngano man? Niyo, basaon ta. Tan-aon ta og kami ba'y namugos anak. Si Apostol Pablo unsay gisulti? Paliw pagbasa Brad Rome. Paliw pagbasa diya sa nakasulat sa Biblia. Diya sa nakasulat sa unang Korinto 1:10. Imo po Brad Warlito, Kapitulo 13, versikulo 18. Sige, paliw pagbasa Brad Rome. Sa nakasulat sa unang Korinto 1, versikulo 10. Basa. O ingon ni Brad Makarayo ang nakasuwat sa gisitar na ni Masitas. Sa ikaduhang Korinto man ang imong giimingan pagbasa, unang Korinto. Paliog pag-ukab. Sige. Tan-aon ta. Og kinsa karon ang ni kuan ani kay sige. Basa. Unang Korinto 1 versikulo 10. O ingon ni ang kapabahayag sa balang kasulatan. Apan maghahangyo ako kaninyo mga igsoon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang og nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin kundili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang pagiya sa hunahuna o sa maurang hunahuna. Mao ka na Brad Makarayo. Bosa, nag-ingon siya nga matod pa ni Apostol Pablo usara sila hunahuna, usara sila sinultihan. Sa ilang pagpanglakaw Brad Warlito, ang imong giukab ang kuan man basa sa ikaduhang Korinto kapitulo 13. Paliw pagbasa kapitulo 13 bersikulo 18. Sige. Ikaduhang Korinto 13 bersikulo 18. Paliw pagbasa kay para atong tanawon sa bersikulo 18. Gingon din his pagpahayag Brad Macrayo Sa bersikulo 8. Sa bersikulo 8 gingon sa maong pagpahayag gingon dire sa 8 gingon kay wala kami arang mahimo batok sa kamaturan kundili ang pagdapig lamang sa kamaturan sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Ang kamatuoran si Kristo. Wala sila'y mahimo. Gusto ba si Kristo pagbahin-bahin? Ang tubag dili. Ang pangutana, kay si Kristo, mao may nagtudlo sa iyang mga tinunan. Si Judas nga Tadyo, usa ka apostol sa atong Kristo. Matod pa na niya,
kami kuno'y namugos nga si Miguel kuno og si Kristo managkalahi. Kaya ang prinsipyo, si Miguel og si Kristo usaraman. Karon ang pangutana. Dinhi na, basahon ako. Kining gitawag og New Testament Pinoy version. Basahon ako ang Judas 1:9. Tanawon ako. Og kami ba'y namugos ani? Si Judas nga Tadyo, dilitong Judas Iscariote. Tanaw na to og unsay sinultihan sa magwawali sa atong Ginoong Kristo og sama ba ni Bindilyo. Giingon sa pagpahayag sa bersikulo 9. Giingon no, kahit na yung pinuno ng mga anghel na si Michael, kay sagol man na Bisaya, na ay Tagalog, na ay English, na si Michael, mao man is Miguel, Arkanghel, hindi nagsalita sa pambabastos nung nakipagtalo siya sa dibil para makuha yung bangkay ni Moses. Sinabi niya lang, Panginoon na ang magpapaparusa sa iyo. Sa ato pa, Panginoon na ang magpaparusa sa iyo. Giingon niya, Panginoon na ang magpaparusa sa iyo. Nanong naingon man, ako na ang magpaparusa sa iyo. Wala man siya moingon. Ang giingon niya, Panginoon, kinsa ning Ginoo? Kinsa ning Ginoo? Si Kristo man Palero ko pagbasa, Brother Warlito, Juan 13:13, tanawang tag kinsa ni si Kristo. Kay giingon man niya, Panginoon na ang magpaparusa sa iyo. Wala siya, ako ang magpaparusa sa iyo. Be? Gingon din papahayag, Brad Makaray, gingon, nagatawag mo kanako nga magtutudlo og Ginoo o gusto kay mauman ka na ako sumala sa pagpahayag, Brad Makarayo. Kinsa di ang Ginoo? Si Kristo. Napangutana, kinira. Kung si Kristo mao si Miguel, nganong wala man siya moingon, ako na ang musilot nimo. Wala. Niingon siya, ang Ginoo ang mo magpaparusa sa iyo. Sa ato pa, gilain niya ang kaugalingon o gilain niya ang Ginoo kay maoy musilot sa diha nga nakiglalis siya ngadtos dibil uyawa sa diha nga nag-ilog sila sa lawas ni Moises sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Diha na akay pangutana, niingon pa ka nga among di na mo ipabati kay oras na unsay gisulti nimo atong previous nimong wali, nag-ingon ka nga matod pa nimo asa mabasa nga si Miguel anghel. Agoy, gisustin ba nimo na do diya sa DXDR di Pulog, hook up sa Balingasag? Wala. Diha sa Radyo Ultra, i-email na mo dito ang programa, ang gisulti na mo sa Radyo Ultra dito sa Dipolog aron makabati ka. Kanunay na mong gibalik-balik sa kahanginan nga si Miguel gitawag yung anghel. Unya nag-ingon man ka 30 ka bersyon na mo anako sa Biblia nga nasbalay nganong nangayo man ka betagae kuno kog bersikulo nga nagpamatuod nga si Miguel anghel. Agoy. Unya imo man ang gipangutana diri namo nga dunap naabay bersikulo kapitulos Biblia, wa de ka mahibalo nga nag-ingon ra ba ka sa imong sulti 30 ka yutso ka bersyon nimo sa Biblia naa sa balay nimo. Unya nag-ingon ka nga si Miguel og ingon man si Arkanghel nga maos Miguel or Michael dili kamo tuo nga siya anghel. Na sa Judas 1:9 kinsa man si Miguel sa gibasa nako sa Pinoy version unsay gibasa nako kaganiha balikan ko giingon sa pagpahayag si Miguel ba dili anghel? Nag-ingon sa pagpahayag sa bersikulo 9 kahit na yung pinuno ng mga anghel na si Michael. Kinilang gani Pinoy version pagpalit ra godo aron makadugang ni mahimo ning 39 nimo ka version dili na mahimong 38 kalibre. Libre-libre ram po kasi imong 38 ka version. Ipuno gani ni, di ba masupalpal ka? Ngano, di ka mapalit ani aron may mo 39 kay masupalpal maka ini. Unya kay nagamit makag Bibliang Katoliko. Unya unsay giingon sa Bibliang Katoliko si Miguel dili siya anghel. Na kami imong gipangutana kinsay nitubag? Apostoles ni Kristo. Kinsa si Judas Tadyo?
Gawas ni Judas Tadyo kinsa pa sa daang tugon, kinsay mo tubag nimo? Dili kami, kinsay mo tubag? Propeta, si Daniel. Basahon ako, kininan last, basahon ako. Daniel kapitulo ang akong pagabasahon. Daniel kapitulo 10 versikulo 13 ang akong pagabasahon. Kaman ako sa versikulo 21, punto ang akong pagadakpon lang na aning sitas nga ako nang gikasitar. Kapitulo 20 kapitulo 10 versikulo 13. Gibabagan ako sulod sa 21 adlaw sa anghel nga prinsipe sa gingharian sa Persia. Maayo gani kay mitabang kanako si Miguel nga usa ka dako-dako sa mga anghel. Dia si Miguel dako-dako sa mga anghel. Sa 21 unsa day giingon sa nakasulat? Apan suginlan ko ikaw. Sa nasulat sa basahon sa kamatuoran walay lain nga mitabang kanako sa pagig-away kundi si Miguel ang inyong anghel nga magbalantay. Na kinsay ni tubag do nga si Miguel or Michael, anghel, si Daniel. Kinsa pa yun nitubag sa bagong tugon? Si Judas Tadyo, apostolis ni Kristo. Kinsa si Judas Tadyo? Ministros ni BCM do? Kinsa si Judas Tadyo? Si Reverendo? Dili. Magwawali ni Kristo nag-ingon si Miguel, anghel o manulunda. Inyo paging SDA Bible. Una ka SDA Bible man nga nawa man mo na masabte. Ikadua, Biblia ang Katoliko magamit-gamit ka ani. Si Daniel nag-ingon, si Michael or Miguel, usa kaanghel nga magbalantay. Sa King James Version, manulunda. Nihaon sa manado. Kisay ni tubag kami o ang Biblia. Ang gibili na mong pangutanang wa ka mo sustain. Kini bang gisulting Daniel sayop dili? Karang gisulti ni Judas nga si Miguel, anghel or manulunda. O sa Pinoy version sayop dili. Nganong wa ka mo sustain na? Nganong wa nimo i-sustain? Kay di nimo kayang supakon ang prinsipyos PBCM. Kay kung supakon nimo ang pangutana, sama rang gisupak nimo ang Biblia. Pagwali na lang do ay nagamit Biblia. Kay mao ra magyapon magsupak-supak ra magyapon sa Biblia. Si kasulti nimo Brad Warlito. Ikasulti ni ko Brad Macrayo, si Benilio, way kayas Benilio. Sumasaon pa. Kuway tubag-tubang ng pangutana. Maura. Si kasulti nimo Brad Rome. Kinis Bindilyo, mura kigini si Judas, kay iya mang ilimod na yung agalong nga si Helen G. White. Sakto. Mga kaigalano, mga kaigsuunan. Wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Sr. Panginoon na mo ng tanan nga mga naminaw nga mga isdi. Naas